General. Dili amay ikaguol tungod kay di man na siya silong adunay investigasyon unya naapil lang siya sa investigasyon bisan dili pa siya ang gobernador adtong panahon na nagituhot ang Captain Speak pero pagkangan nga siya ang gobernador karon mao na nga naapil no sa investigasyon pero why ikaguol kay ang atong gobernador bisan mo saon mo abante gihapon. Walay kwarta gihilabtan, walay kaban sa katawhan nga gikawkaw. Mao na nga dili amay ikaguol nato puhon-puhon mabalik ang atong gobernador Aris Comentado. Kumusta mapod no si board member Jay ko ato unya fresh na fresh pakugikan ng anak